Kumo to, high school ko, ang 2011 hangtod 2015. Pag-college mo? Pag college na ako sa sisi, dito na gipalitan akong motor kay dili man ko pa boarding house on. Kay mingawon po ko ano kung nga kanding ga, di ko na mga board. Nagudaan ko'y kanding adto. Namuhi ko kanding mga pap sugod pag grade 6. High school na ako, buntag hapon man akong trabaho. Pag college na ako, palitan ko motor ni mama kay di ko ganahan mag-board. Na ako yung mga kanding amingawon man ko, di. First year hantod kuan kanang samot na yung wala na ko'y tap-tap pero ug mayon pug ka og kuan di po ko yung magpabaya sa akong grado gyud pero nag-usahay po lang nay panahon bitaw nga murag wala kay kuan sa atong pagkaya sa akong grado kay malingaw sa mga barkada dagan kay mga kuan gyud pag college na ako din ako murag kana bitaw Dagan na ka mga nakaingon ko og kini pamugas dyan yung pag-eskwela ha. Kaya kanay gabasi yun hanitanan ug unsay akong ugma ug magtarong bagi kong dili. Kaya ang high school life, Paps, o college life. Relax lang kayo. Sa high school, di ko mutuon. Kanang college, di po siya panginambog mutuon. Nagig ka. Kanang magkaadlawon, magtuon ka labig makuan. Final exam, mga major subject, mga midterm, ay kinahanglan yung tunan kayo na. Basta matungtun mo kag college mga Nya, kasyaw. nakabarkada na ko mga uban sa buhat raon, first year college, pero wala pa may video ato. Wala gina. Nakashare naman gyud ko anak ninyo. Kasi kanya college na mo, murag step up ko din ha, gyud ko nakaingog. Wa ko magdaho mga abton sa ako nabuhi ni Telio nga ingon anay nga daghang makakaila. Daghang mo serbig mo makarecognize kay tungod sa video kay ug dili pa tungod anang magagama mig video. Wala, ordinaryong tao ra bigit ko kanunay gyud gihapon na mate. Malig kanding, malig bakay wala na kuan. Wala ko dama nga moabot sa punto nga si Telio nga inyong nailhan kana bang murab ug inay gituyo bigit po na gani sa Ginoo kay ug buot pag di niya pagbuot dili niya ikuan sa punto nga mag-aabot na ng barkadaha makagama may grupong ingon anang mga kabuang na mo tungkol sa YouTube na daghan po kag mga kaila tungod aning pag-vlog ninyo. Kana sa ako ang pag video daghan kayong dili sa inyo ginambog. Di po sa inyo ginambog yun kay kuan naagi mo ani sa balay gyud kana bitong mga taga Cebu ag wala kay COVID atong unang panahon daghang mo kulab maningala lang man maabot man nagmotor man nag-service man nagpa-picture ba wala ta to kamandam kay wala gud tay ligaw wala na ako damas kung abot kog Cebu gatay kog board exam naagi makailaw nang wala ginako daman ni nga naingon ani ko pero kaning kasikat di mo pud malung agid din di pud laman nato og kuan gi kay fail nga ingon ani ta sikat kay buto na una untaw rata para sa tamuka og luto ug karon mga kasyaw nailado si Papi Boards tungod po silang grupo nga Secure Biners nga hatag og kalingawan para sa tanan kana akong grupo ug wala pud guro kurong kay usaon nga Papi Boards so wala kay kauban magama-gama ko wala makagama tagngalan manggaling nga mutatak kan dugay-dugay pa mao karon nga kuan kana bang lisod kay di na ako ma-imagine ng ngayon ani ko. Unya kani pong Ginoo murag masabot gyud ako bisag ako i-rehis I'm not dili na ako dili na ako i-claim nga ako relihiyoso pero murag feel na ako kining Ginoo mulantaw gid og kuan. Murag ma-feel na ako nga palang ako di ko hinimbahon pero ako makonsensya ko usahay kay kusog kay kumuhangyo sa Ginoo pero kana bitaw muhangyo ka. Ako sa una mga paps ang ako arang pangandoy mo graduate. Hapit pagid kahirada kay hapit ko di kabot sa QPE. Nakaana ko nga mura gini akong pangandoy kay sirbi baga anam-anam. Kane college akong pangandoy mo graduate og gihatag sa Ginoo. Pag-review nako, muna po akong gikayo sa Ginoo nang pasar. Ito mo sa dili first time nako kumpleto gyud nako ng simbang gabi gitinuod. Damang gyud nakaingon nako ang aring friend from Kabugnayan. Tikwan ra ginanimo Paps. O ganahan o nakapaminaw na ko ba kani bitong musimba tag simbang gabi kay kanang singalan ining ug usak gyud kunoy imong kayohon ihatag gyud kuno sige gikumpleto na ko na kasing imong pag-ampo wala ko ilaing giampo gyud Lord kay ma-pressure ko kay kaning akong mga maestra sa elementary maingon gyud kaya kay ito nimo do ikaw pa kay kana laging buutan taga elementary di sila nga pressure gyud ko kay di ko gusto nga ma-disappoint ng mga taong hintuo nako nga kaya hasta na akong ginikanan kay kabalo ko makadawat sila pero naagi ng disappointment munang
Ako gikayo ginako sa Ginoo, Lord, wala gid ko'y kayo nimo. Kada magampo gid ko. Anong simbahan, anong simbang gabi. Kana ra jud akong kayoon. Birthday na ako December 7. Manag-take og board. Kay katong take og board atong 2019 kay 29:30 December 1 man. Uli kog mga pizza dos bagay adto. Pag December 7 ako, walang-wala di gyud. Walay debo na ako na 21. Walay celebration na hitabo ako. Nakasabot ra ko kay wala di gyud miintaway kaya. Di si indag ko tagyo ko sir sa simbahan. Lord, wala ba okay ra gid kay nako ning wala mi kuan kay nakasabot ko sa sitwasyon ingon ana at pero og ihatag gyud lamang nimo makapasar kog board exam. Pero okay na to, Paps. Dako na kang pasalamat, Ay, Paps. mate. Kaning ato ang kawadon po, Paps. Usahay mo po'y makapugong sa ato ang mga gusto zun kung buhaton ba para pod maunta pod makuan ba. Pero di man nato pod makuan nato. Pero ako wala pug ko ingog mga mangandoy nga. Bunggahi ko ninyo maukuan kang sabi mo nako wala. Kay ako kontento naman ko sa mga at least nga nakapasalamat sa Ginoo at sa ayang altar. Kanang gitagaan ta niya another life of extension nga gitagaan ko nimo glaing isa ka tuig mahali na buta nga sunod tuig na po. Ingon ana ba di mo to January 7 January 8 nang post ng PRC January 8 himpos ng PRC nga ay himpos ng PRC January 7 na ugma makbal antong mga lucky passer sa criminology licensure examination tagi kulbaan man ko ha ating ibabaw alas 7 patuhing uli gid ko dili ko mahimutang akong gibatay matay ma mo huna-una na naman to sa kunog sus kapasar ba ko matay o ay tugan ni ko maugma na gid amo ang result matay maayo gid lamo mo kadis mahagbong ko kay wa gid ko magdaw makapasar ka matay ayo gid lamo kadis may ara sige lang di kon kay walay taga ang bata pa pug ka di pagka January 8 excited kay ko wa ko ilang gibuhat sige online kay gahulat ko kuan matay anang adlawon wala man gyud di kagabi nihapon ko yung tawag man ako to akong classmate ng kabat si Bad taga Kandanay bayot congrats man di ay basta congrats sa kapasar mo kagi wa ko mo to ayo ko giyon ana abods kay magdahom unya ko ina ayo gyud ko kuan ni mo na ay bisag tanaw nimo di tanaw ka hinay man kay signal hanig bagong gabi kulbaan juga nang galantaw gyapon baan ko kay giprank ka ato swipe din ako sa liter tape matay duha ka tilyo kana ging sunod nga tilyo ambot ko sa tumaora mas pilinga sa kontilyo kanang ikaduhang tilyo pag tilyo Irvinric Balisco adito na pasalam pilipan o giprank sa imong amigo tinungod yon lipay man to mo to ako galatagaw ko ron ako ginabuhay wala pa ko kapang-apply pero naabigi ko'y plano gihatag ko na sa Ginoo na ako gipangayo na ako na makapasar og board sus ko Ginoo pilipaya bitaw na ako mga kasi gyud sangko sa langit akong kalipay gyud kimo gina akong gikayo matay ka ng kalipay di masukod tinuod gyud makasiyaw kanang iyang nakuhang edukasyon karon mga kasiyaw sa iyang pagpaningkamot palang muna nakain ikan sa grade 1 hangtod college palangga gid po ko sa Ginoo palangga gid sa Ginoo matay bisag unsa ko ka naasya kanunay ka hangad o nangayo sa Ginoo sa tanang gyud butang nga imong apil siya gyud ng Ginoo mga kapsulay binuang sampit ra gyud mo makasiyaw na mo yung mga problema kanang sa panahon nga ikaw wala kay laing kauban imo rang kaugalingon ug kana ging Ginoo mao gyud imong matawag masaligan nimo sa panahon nga ikaw wala jud kay laing magtrampet na gining Ginoo kada answer anong board exam di ko kabalo kada sulat sheet anong letter Lord ikaw na gilamay bahalay ana gyud ato sa may hangad tanan mo to so mao to hantoding abot rong panahon na nga wala sa ako ang mga papilis mong god is wala pa nahikay nako kay lawsi lagi kayo gasigi bulubidyo ako hantod karon pero ako wala gyapon ko mag-ingon nga dili ko mga apply dili ko magalihok ana karon tuiga nako ang gid ko noon dila po ko yung magasaad kay lain ko puro sa istorya rata wala sa buhat unang karon galatagaw si hantod kani nga tilyo yung nakitaan buang pakno itumon guwapa bitaw ang importante pas Piskay ta kanunay. Tinuod. Bahalag ingon happy family. Bahalag ingon na akong barog na po kay pamilya, piskay kong last piskay kong pamilya na ako barkada na ako ni Walilo ang iyang anak iparis ko na ako. Kasi mo toy kinatibok ang istorya sa kinabuhi. Ako na lamang gilaktod kay klaro kay taas lagi kay ni mga kasiaw. Grade 1 hantod college hantod hing abot rong panahon na ingon ani. Ingon ana gid ka simple. Ingon ana gid ka simple akong kinabuhi tinuod. Pero
na ako'y i-share ninyo. Last na ni, ako ambisyoso kong pagkatao. Hing sobraan ka ambisyoso, bitaw, ambisyoso kong pagkatao, bitaw. Noon, pusol mga Normal ambisyon ako ta. na. Ako ambisyoso, gigo tinood. Mura na, last na ako ikaw, ambisyoso si Tilio. Ambisyosong magwapa. Ambisyon ng gwapo. So kaning istorya di man mahurot og kaning oras gairo kunya murag kanina pilakaw niya ako pod na ilakaw magpalot kuron kay wala na ikuan ni akong buhok. So Palot siya mga kasiyaw kay magtiping ng po sila, secure biners. Gwapo ta kanang. Bitaw. Daghan kayong salamat Ug ninyong abot ko tanan. ani nga part sa video bitok ako gapasalamat kay dako sa pagpaminaw niya sa akong kinabuhi sa istorya ni Tilio since elementary hangtod karon college, high school, college hangtod karon. So I hope nga kamo na may nakuan sa akong na may hint na gamay sa akong kinabuhi unsa ka simple ko ba dayon. Kuan maoro to. Salamat gyud kay ninyo ha og gamay na gyud laman kayo makaabot na ta sa atong game nga watch house ni probinsyanong si Auso. Hope nga managad gihapon ako ni og mamonetize na kay dili ni managad batuan jud ako nagtaing basa. Taing basa nga basa di gyud na ako na si Piaton. So maoro to og salamat kay. Please subscribe. Apil na pod ni biyahe ni Kuya J. Biyahe ni Kuya J. Palugong O subscribe ni Papi Boards sa akong mga barkada sa Secure Biners. Viners main channel sa akong mga barkada ni Dokyo Vlogs, Buyak Stiting unsa pa diha ni Muy ni Bubong ni Berna ni Mayong kinsa pa diha si Stephen. Ipalag na po lamang ko apel ni Saki V. Please basta subscribe sa TV. tanang member sa Secure Biners. Ayaw Ay niya kagalingon pala silang channel. Salamat kayo mga paps og mara to. Bye. Mura to, daghang salamat. O hanggang sa muli.